Tagsara kay nani eh. Mo palit sa Coke or Sprite. Di ako sa papilihan so mag-inom ing duha diha. So dili lang to first time na ako sa gipakaon, always na ako ipakay. Di man siya violent sir, ya logoy mo kas nga tanan niya magtan-aw ko niya nga iyang pagkaon mapasad na lang ba. So ikay mo hungit niya kay aron makakaon gyud. O ako siya hungiton kay dili man jud siya ka ana man jud kay ang kamot. Di ako kito siya kaligo ha kay ako kang hingutan. Kani ana sa to siya maligo niya. Wala na sa siya mobalik karon. Pila naman ka tuig or buwan nimo ni siyang nakaila Ma'am Nolan? So kada atong pandemic sir nga naatay pack lunch anya masobra ako isuroy ako ipanghatag ya kada siya ako na siyang nasaitan diha naragi siya diha sir dili siya mulakaw so, ako siyang tululan pack lunch tubig pero ako kay bawo nga inana pa yung sitwasyon. So unsa may nga niya ma'am nakaila ka niya? Katawa man siya pangutan-on ako so nato pakadugahi gawa sa ngipon. Una mo palit ko niya pagkaon kana mga humok. Katong pagkaon nga nakita sa video, ikay nagpalit ato. Ako ato Unsa man to nga pagkaon? kanang mura bitaw siya chorizo sir inana. Ya so humok naman siya mo tong ako lang pong anaon niya idubog pagkaon sa iya. Ihungit. So upat imuhang murag inatiman diri ma'am. Oh na sa isa diyan niya kana hapak kasi hapak sa sige gana ba niya magana sa ako ay papakay mo kay sakit na. Karon ako palitan ato kay palitan po para gud sir kana ra mga baratuhon sa kay moron say makaya. Kumao sa siyang pasalamat. So imuhang palitan sila pagkaon. Ako na palitag pagkaon gabaluoy sige og kuan ba mag-atang anang nay magkaon. Okay. Nya mag-atang siya dito nya mo lagi na tubig na ay medyo naatay grasya palitan ginamit sila soft drink na mga tigulang. Ako mama gud sa 83 na. So lagi. Ako mama sa 4 years na lang akal. Kaya nga naman. Unang baluoy ko sa pangatahan. Ay, taga pa siya. Kuha mo ko ka-ulit, sir, since pandemic. Eh, taga-necropsy ko ba niya? Ako mama na. Sa hospital. Tagaan siya 2 years na mga tigulang. Ako na lang ikon. Ako lang sa mga tigulang. Ako mama, di ko ka-servisyo. Naabang ko diri. Na ako gamay ko na padala ko ka na para pagluan niya. Kanang maintenance. Basta sakit si mong mama ma'am. Kalit naman na iyang heart, sir. Karon ako naman ang mga March. Di mo uli man tapos March kay birthday na ko. Ya ako siyang gipramisan nga birthday niya katong 8. Ako siyang ulion niya. Ibalik naman sa Negros ko sir kanang ngayon na sa swab test na niya ubako man ko niya magtuol ko magpapositive niya to daghang maangin. Muna ako lang yung igwanta niya ako ulit niya. Muna nga ako lang para sa ako inahan ako lang ihatag sa ilaha. So nakita nimo ang imong inahan sa mga kaning imong gipangtabangan? Okay, ako pa kong inahan sa magsuti-suti ako lang siya na usa. Tungod na siguro sa katikuwagon. Ya, muna lang ako ang kurag kuhan sa ako abang nga makita na ako nga katabang ko nila ako inahan para sa Negros dili ko ka serbisyo ako the youngest sir. Pila mo ka magsuon? 3. So para nimo ang pagtabang nimo unining mga tawhana murag makagaan-gaan sa imong kamingaw, kasubo. Para sa akong inahan na lang jud. So makita nimo ang naong sa imong inahan pinang pagtabang nimo nila. Naga dito sir sa ko diya sa may land bank na natiguang diya tindag tubig. Ay, ako lang po taga bisag 100 lang ba basta na lang ko mapabulog jud ba. Kaya ako mo makita ko inahan ko nila gud kay yung anak man ko siya sa una sir sa pagkalisod. Kuan man ko sir kanang 6 months pa ko nabalo ako mama. Oh? Na siya na lang gabuhi ginamon tulo niya. Ni kamot ng tulo na nakahuman-human ng eskwela nakakaon-kaon na sa lami. Muna nga akong ikuan din na sila kay diha jud kagikan ako inahan pas kalisod. Trabaho ako ang inahan sa restaurant. Na sobra sa mga kinanang sir iyahan at ikaw para makakaon sa may sangalay gabi. Dana ako inahan niya karon
Ambot lang sa gyud. Paso lang po pa sir pa maayo taon sa kay ingon man ang doktor niya nga makalit siya collapse anytime pero pinakataas na gyud kuno wala nga dili na sa sila katukan kay luoy bayasan wala na igatiman sa ilaha niya ato ang panghadukan ato sila tagaan po ng gamay kuan po ba Dignidad. so hinanap sir por na ako ang ikuan ano sa mga tigulang para sa kuinahan Spread kindness ni siya, ma'am. yes sir